Oh. Nag-feeding ang bata dito. Oh. Oh, wow. Gana kayo. Woohoo. Miyas tubig. Wow. Kani tinud-an na gini nga kuan kanang provincial life. Woohoo. Iduta ay. Nakabantay ko daghang kay watermelon. Alright, western poblasyon na ta. Alright, doon na ta sa sentro. Harao. Oh. Oh, wow. Marka. Itong tanawon. Muna entrance nila, maigsoon. Layo-layo gyud akong gibiyahe gikan sa kuan, gikan sa sani Lake Danau.